May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong tanahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigong higala, Father Mark Julius Samonte. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako og Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kung maabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyo man kami sa mensahe sa Dios? Ug pinagi sa imong ngalan, nginlan namo ang mga yawa o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, may sama sa usa ka tawo nga buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diya sa balas, sa dihang mibundak ang ulan, mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini og nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti niining mga butanga, ang mga tawo natingala sa iyang pagtulunan kay giubanan man og gahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw Kristo. Mga igsoon gid ni Kristo, kahapon atong gisaulog ang kapistahan ni San Juan Bautista sa iyahang pagkahimugso aning kalibutana. Kita mga kaparian uban sa atong mahal na arsobispo ug mga kita nakipagdugambit sa ilahang kapistahan dito sa St. John the Baptist Parish dito sa Jimenez. Nagipanguluhan sa ilahang kuraparoko na si Father Rolly Lagada o si Father Romel Rodines. Happy Pesta, belated Happy Pesta kaninyo diya sa Jimenez. O kuban sa ato ang hamigong higala usab na usa ka madre diha sa nakaroon na sa diya sa St. John the Baptist School nga si Ate Kyle Vilango. Nice meeting you again, ate, sister. O sa tanan natong mga higala usab nga naminaw karon, asaman mo mayong adlaw ka natong tanan. Mga igsoon, nindot kayo ang pagpahinumdum sa itong ebanghelyo karon. Nga dili di tanan nga nagtawag og Ginoo, Ginoo, nagsangpit sa ngalan sa Ginoo, iya sa Ginoo. So daghan di kayo mga tao karon nga using the name of God for his own purpose, for his sa iyang kaugalingon lang kanang gusto. Gigamit lang niya ang ngalan sa Ginoo na dili tinuod nga gitagaan niya pagtagad ang business sa Ginoo, kundi gihimo niyang business ang Ginoo. Ano ako man ning gitagaag pagtagad mga igsoon? In the end, it is always go back to the motivation and intention in worshiping and in proclaiming the good news. Kay dako yapon kayo o kanang tagaan atong pagtagad ang atong intensyon sa pagbuhat nato sa maong mga butang. Mao na nga bisan di ayo kita nga nangalagad, dili di siya assurance nga sa atong pagpangalagad kita di ay nga iya para sa Ginoo. O gyud na nga i-check gyud nato ang atong kasing-kasing nga kanin sa ato ang gibuhat karon for the Lord ba gyud para ba gyud siya sa Ginoo or para ni siya sa for some intention and ulterior motives only. That is the first point that we need to reflect and ponder every time we make some evangelization and proclaiming the good news to other people. Second point, kanang giingon bitaw sa tong ebanghelyo karon nga dili unta sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa balas, dayon sa dihang mibundak ang ulan, mibaha ang suba o ang hangin mihapak ug bikuso-kuso niadtong balaya, katumba kini og nagunob.
Sa tupad ay sa paghimo na tuog mga lakang sa kinabuhi, it should be well planned. Dili porket nga naakay ka ng kapasidad sa pagpatukod og balay, magpataka na kag tukod og dili kag kabalong mo refer og mo konsulta sa mga competent authority nga mao'y mas labing nga nasayod kung unsa ang asa ang lugar nga tukuran, unsa ang itukod, unsa ang angay nga materialis nga gamiton, kun dili gini pinag-isipan, pinagnilayan at pinag-usapan at pinagplanuhan. Sa kinabuhi magud nato mga igsoon, usahay abi kay naatay a little knowledge of everything. It seems we know everything. Nalimot ta nga naa joy tao nga gitugyanan anang portiha. Nga iyahag yun ang porti, iyahag yun ang dapit. Mao na nga sa paghimo nato og balay, which is hypothetically siya nga pasumbingay, nga nabitawang paghimo na itong plano sa kinabuhi ba, nga we always consider the idea of other people. We always consider sa usa po'y panghunahuna sa uban, dili lang tayo nga nabitawang murag abi kay paminaw gyud nato kita gyud mas labing nasayon ato adjong mga ideas, ato adjong mga pangunahuna nga ang sundon na kabalo pud ta maminaw ug mo consider usab sa pangunahuna sa uban, labi na tong naapoy mga kasinatian. Kay kung imuha full of kwan lang theory, hindi wala pa na tested by experience and sa dili pa proven and tested sa kinabuhi, mo nang usahay it's too late na dayon ang tawag nato nga regrets ang pagmahay sa kinabuhi. Muna nga importante nga kani ato ang mga plano sa kinabuhi, dili na nato ini siya yung plano-plano lang tungod kay out of kanang theory and knowledge, kundi maminaw usab kita pod sa mga taong puno sa kasinatian, sa usa po ng ilang ikaingon kay usahay bisan pa og full of theory og knowledge na, kung dili na siya proven and tested sa experience sa kinabuhi, dili niya pod mahimong epektibo o dili niya pod siya mo long last o dili niya pod siya mainana nga kanindot ang outcome sa ato ang mga planong tinguha. Mao na nga we learn to listen to the usa pod ang mga advices sa ubang tao, usa pod ang ilahang mga panglantaw, even sa mga tao nga matawag nato nga murag ordinaryo ra kayo nga usa pod ay nakikaingon based on their experience. Ana importante na siya mga igsoon na kabalo pod ta maminaw sa mga solicited advice gikan sa laing tao. Kana importante man ni. Kay every time we consider the minds and thoughts and ideas of other people and we give due respect to their sa ilaha pong mga suggestion, the more na noon nga ma-purify nato ang ato ang mga plano, o the more na noon nga less ang kuan ba outcome sa mistakes and o sa mga kanang gitawag nato og kanang kapalpakan. Mao na kung usara gani ang magunahuna, dili na din makonsider tong mga details o uban pang mga posibleng mahitabo. Mao na nga mag-evaluate pa ka na late na kayo. Mas pa ito nga katong naay mga veterans na kayo nga kasinatian sa kinabuhi, mga veterano na sa kinabuhi, we always consider their wisdom nga usa pod ang at angay na itong i-consider nga mga pamalandong o kanang idea. Ikatulong punto mga igsoon, sa paghuman ni Jesus og sulti niini ang mga butang ng mga tao na tingala sa iyang pagtulunan kay giubanan man og gahom ang iyang pagtudlo og dili sama sa ilang magtutudlo sa balaod. But pasabot na si Jesus wala siya nagamit og mga pulong gikan lamang sa iyang kaugalingon, kundi very striking and very powerful ang iyang mga thoughts and ideas tungod kay siya kanunay man nagpalandong sa kabubuton sa amahan. Kani po usab ang nindot nga mahinumdum kanatong tanan isip mga sumusunod ni Kristo. Na every time we preach the good news, we should always consider, Lord, kani nga pulong mao ba ni ang right term na gusto nimong iistorya sa imong katawhan? Kaning mga
pagbatia mao ba gini ang gusto nimong ipaabot ngadto sa imong katawhan. Dili bitaw ingon atong subjective point of view, dili bitaw nga to ang personal nga ideas ug tawhanon kayo nga pagbati ra atong ang lang madunggan. Kay kung inana magud mga igsoon, mabayas sila nato ang mga tawo na minaw nato og labaw sa tanan, dili ta mahimong epektibo nga magsasangyaw sa may balita. Kay ngano man, kay makita man nila nga personal ra kayo ang ato ang paghatag og pamalandong og paghatag og pagsangyaw sa mga balita. Imuhara na ang panghunahuna, dili na mao ang panghunahuna sa Ginoo. Pero kung kita kabalo mo ampo mamalandong og kabaluta nga maminaw sa una sa pulong sa Ginoo, mao na nga tanang natong mga gipang storya, pati nga datang ano ka istorya mo ato nga coming from nowhere. It is from the prompting of the Holy Spirit that will inspire us, it will give us enlightenment nga makaingon ka nga kani mo mga pulong na mga gipanulti diha sa katawan, dili kanimo kundi gikan kaniya kay ikaw enlightened man o dinasig man kanunay sa balaang espiritu. Ana lang may igsoon. Inala lang kasimple ang atong pagpamalandong, inala lang kasimple atong kinabuhi isip mga magsasangyaw sa maayong balita. Una sa tanan, we always go back to the intention kani akong pagbuhat karon para magini sa Ginoo. Is it ready for the greater glory of God? Ikaduha, in making plans sa atong pagsangyaw sa mga balita, kini ba inubanan nato sa pagpamalandong ug naminaw usab kita sa plano o unsa pod ang istorya sa Ginoo? Kung kini baga pinag-isipan magyud, pinagdasalan o pinagnilayan magyud nato ang tanan nato mga buhat aron mahimo kitang epektibo nga magsasangyaw og labaw sa tanan. Ang tanan nato mga gipanulti, it is really coming from God's heart and mind nga kita isip mga mouthpiece sa Ginoo, kita nagasulti dili gikan sa tuang personal point of view kundi kita nagasulti gikan sa hunahuna o kasing-kasing sa Dios nga gusto niyong ipaabot sa iyang katawan. So nana lang may igsoon, inaot paunta nga sa atong pagpadayon nato sa atong pagpangandam sa atong ika 132nd CBCP plenary and retreat sa atong mga kubispuhan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Atong iampo ang matag usa nga wala tay ma-overlook, wala tayong makalimtan sa mga detalye nga inani po usab ang nindot kayo sa ato ang pagpamalandong no nga sa pagpangandam og mga dagkong kasaulugan nga kana bitawng we learn to listen and we learn to synthesize the ideas of many people in order to have a beautiful outcome sa ato ang pagdawat sa maong mga bisita. Kaya dili man pwede nga usaran ni panghunahuna kung dili panghunahuna sa tanan nga dili lang para pod nga para ipaingon yun nga kita yung mo inay brilliant and very beautiful ideas kung dili atong ipakita kining tanan digamit ato atong intellect and faculty and competency and availability for the greater glory of God. So sa katapusan mga igsoon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa tanan natong mga naminaw karon. Ako ang giampo og pagbalik ang ako ang uncle si Elvis Kasaba Dragon nga naa karon sa ospital nga naan taon siya naningkamot no sa pagkasiyang kaaliman. So tanang mga pasyente nato sa Mars MC na kanunay nag-request o kanunay mga nagpaampo o naghulat og pagbisita o sa tanan natong mga pasyente usab diha sa Medina Hospital, MUMC Hospital, sa Faith Hospital o sa tanang mga pasyente nato nga naa sa ilang mga tagsa ka mga panimalay. Isip inyo ang ubos nga sulugoon si Father MJ na kamot usab nga mahatag ang inyong mga gitawag na to og prayer request, anointing, confession, and for receiving the Holy Communion. Mga igsoon, dili madali ning ato ang gibuhat. It always entails sacrifice and hopefully kaning pagsakripisyo natong gibuhat, God will give us enough strength, perseverance, and endurance, and good health that no matter what na namay mga sakripisyo natong gibuhat, dili tayo ingon nga basta-basta muundang kay nasayod man kita gilig-on ta sa Ginoo, gitagaan tag kusog sa Ginoo o kanunay tang gidasig sa Ginoo sa pagpadayon sa pagbuhat o mga talagsaon nga mga buhat ngadto sa itong mga igsoong masakiton. Hinaot pa unta nakitang tanan ng mga inordinahan kung na may magani muduol nato ng mga masakiton ato silang usad kani sa mga ministry nga naagyo tay extra
heart ngadto kanila kay usahay kana bitong muduol kanila nga we smell unpleasant atmosphere, unpleasant ang environment, unpleasant pag yun malunggan gikan sa mga watcher kay toxic kayo. Pero we always ask the grace of God to strengthen us na kita natin kasing-kasing nga mga lagad sa itong mga masakitong mga igsuon kay kung dili ikaw kinsa pa man di ay. So ana ba, kaya kita man ang gitugyanan sa maong sakramento, kita usab nawa may laing makabuhat niini atong mas pakadak-an ang ato ang pagsabot o pagmahal ngadto sa itong mga igsuong mga masakiton. So daghang salamat mga padre sa inyong pagtabang sa pagatiman sa itong mga igsuong masakiton na dili lang nga i-forward lang dayon diri sa katedral, hindi magtinabangay kita kay kini ato ang maning trabaho o ato ang maning responsibilidad isip mga inordinahan o isip mga gitugyanan sa maong sakramento. So mga igsoon, dinhi na ko kutob ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation ug angay natong pamalandungan ug puy-an. Bulahan ang tawo nga nalingkamot nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa tingbunga muhatag siya maayong bunga. Hinaut maunta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na mao'y magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab ug sa pangama sa itong mahal nga Birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misa misnon nga Birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.